Imong energy karon mauni the word of judgment and the sun. Ikaw naka-achieve gyud ka sa imong mga gipangandoy, nakuha na nimo ang imong gusto. Unya naay mga tawo nga nag-celebrate nimo, mo celebrate sila sa imong success, pero na mga kuan di ay sila kanang mga peak ba nga tawo. Unya naapoy mga marites kay nagsilo sila sa imong achievement. Kay na-achieve jud nimo ang imong pangandoy sa kinabuhi. Maabot jud nimo kay ikaw strong kaayo ka, fighting spirit ka. Dili jud ka muundang sa imong mga gipangandoy sa imong kinabuhi. Kay ngano dili man ka kanang tamad ba nga tawo. Unya strong kaayo ka. Very fighting spirit kaayo ka. Tanawa, nagasakay ka sa kabayo kay bisag unsa pa ng mga problemang moabot nimo, dili ka mopadaog sa imong mga problema. Mulaban jud ka sa imong problema. Bisag nahagbong na ka kadaghan, gitamakan na ka, bisag gidaog-daog ka, pero nitandog kaayo ka. Kay ang Ginoo nagtan-aw nimo, naga-shield nimo, ang imong angel na guide nimo. Mao nga dili jud ka padaog sa tanan nga moabot sa imong kinabuhi, sa imong mga problema. Kay ang Ginoo, ang universe na animo, naga-shield sa imuha, nagabantay sa imuha. Timan ina ninyo.